So guys, hindi pa ko magluto sa akong lumpia, magluto sa ako bagtak na manok. Kaya ang panakit. Unta makagawas na sa birthday ni Mama sa mga akong wish. Same. So karon guys, manguli mi yung Galicia. Hi guys, good morning guys. Karon di ay mula kami at tumistag bilaran. Okay, namin tudo eh. Pati ang magkataninay para bang ko eh. Tumistag bilaran guys karon. Tim sing naman sa lubang. Ba yung cellphone natin diha, di man. God na pud. So giso din ang sanina guys ang karaan ang mang kulingan dis kaban. So Hi guys, daday mi sa Tagbilaran ja. Daman mi na kitang kanang dari sa online. So, kanani guys, kanang urarar ni og karinderya pero lami sila og mga ja guys, daday mi sa Manay Ruby nga kanang dari ra si Dampas. So, lami ilang mga pagkain. So, kuyaw guys, kay naka-Valentine's sa ilang color sa ilang uniform ja. Hinlo sila. Naradyo din sila sa Daplis Karsada. Dari sa Dampas. Unja guys. Grabe. Narag ilang mga minuan. Nag-anang lamay ilang mga dessert. Mga yung gingari-dari dessert. So kay kuan man na magkaon. So karon order lagi may upuan. Diyan hot na sila o kanang kuan guys. O kaluhalo. So maano laman eh. Amang gi-order. Ang lamig ilang ice guys kaya naanay gatas. So kinahanglan po natag mo rest pud ta kalijut o mola agba or kanang tagaan po natag panahon ng atong kuan kaugalingan. So guys karon mo tumi sa grocery kay kuan mga kananay. Birthday malagi si Boboy mapalit mi og para sa isang daog nga ginagbayad gud guys. So mao na ni humanami kaon jaharan ning voice over kay grabe ilang sounds grabe kusuga. Kusuga ilang sounds tari. So ay magdugay guys ug man magkaon dari nga mangkuan mo tulad mi sa ICM. So krabing jang na may abi tawag ilang kon guys ilang dessert daring lugar. So pasinganahan mo Manay Ruby agnan sa ijang kuan guys. Hi guys. Ngari na nakakaano sa mindari sa janggi aba tang-atangan sa FBP sa Bili ka para day. May sakay. Wow. Sayang to. Diyan, after that, ito namin sa Kasi
to. Kanunay juga palpuy. Kanunay juga pande ba? Kanunay juga masayap-sayap yung lana kayo kapagkaraw ka. Nakalang ka speaking din yun. Speaking din ako kung okay. Basta kayo ko just private mo sa kiyanan. Ang siguro katawa oh. Sakay ko ni Jang. Abi lagi Jang gipara. Dapat ka ano pa sir. Tawahan ako. Tawahan na ni. So, mangita di ko pagkanang nahikuan hikot sa iro guys kay grabe gamang sa kairo sige kabuhi. So, nagkuan ko ron og kanang nay mili ko kagtag lang ko tari kay kay ra maningat ngaten. Makapili ba kami daan ni? Ako'y tangang taga sa mahuna. Kanaras na plin. Ini? Ito sa pa ako. Hi guys, sa kaulin na ninja. Tanawa among dagat o di nagkuha na dili may kuan doon na reha bagat kay amihan ako noon so nice na pwede na tada ring maligo makaba-invite na may pwedeng maligo dari kay namin nagdad sa tinaw na pod guys so karon mo kuan mo paway sa mi kay mo biyahe mi og ma sa kuan padung mi og Alicia. Hi guys, good morning. Happy Sunday na itong tanan. Karon day guys, buhatay ko o kuan gahi pa sa na sa gabi. Patay ko giniling na kay maghimo ko o lumpia para sa birthday ni Boboy. So haning handamon daan para ugma. Dito na naman ito og prito. Pwede na makuha ang oras. Diyan guys. Nagpa-kuanday ko stiil, hindi pa rin napuddan o kuko. Kung bagtak sa manok guys ang adobohon. Mani guys. Daghan ka sa ibaw, kaya mga nga ananda. May nagsinawan. Pilit ang luto. Ha? So guys, may gamit ako sa panagdagan na. Ini dia ano painit. Wish birthday ni Boy. Ang akong wish ang gawas sa pagkakailan sa birthday mo mo yun tawa ka gawas ka sa baka. Hindi mo anak sa ng papa. Kung makagawas na sa birthday ni Mama yan, marami akong wish. Ikaw Boy? Maumaw na. Pareha. Same. So karon guys, manguli mi o Galicia. Kay birthday man lagi ni John. Tomorrow. Tita Alin. Bunga sila. 23. Sa di pa ko magluto sa akong lumpia, magluto sa ako. Bagtak sa manok. Kaya ang panangkot. So guys, yun na lang. Panangkot. Susuka, ganin na nagibutang 100 araw. Patayad naman po nagibutang.
Unsa? Kuha naman itong nakapatong dito. Para di ka tayo mabugatan. Thank you. Ano na balik? Bella! Si Bella! Si Buboy din tumami na. Lagi? Si ate ito hapon. Saan si Buboy di ka mag-tel? Karon? Sama si Dani sa ron. Bago nga na, niya good na siya pero hindi. Hindi ka maamasok-sok. A few moments later. Ay guys, nanagi sa tagal ka na ron sa kay video sa kulit gamay. Tagi kamot-kamot guys, dana ag sibuyas na, ag sagol na. So, dias ay sa guys. Ay guys, grabe duga dara din na nakabalik ko kanhi. Grabe lami anak mabay at imig iti Monica. Grabe gid. Isa ka kasas, may bintana. Kuang na bintana. Zan to na pay dagang mo abang dali hana abang. Sabo na rin nga bang dana. Aw, sabawan. Na bitaw na nga bag na nami na Italiano, nami Amerikano. Na ang Amerikano ti ulit tawo na. Na ay asawa, alam mo ba kay lugod ko sa. Wachikan ka sa. Kani ko na kay dagang nagpaligo. Kana kay bro sakit yang kalawas. Go. Sa kami na to grabe. Layo ako yung Grabe labong na. Sir, mabal atong dado si Mim.
Ligid. Di Di na maligid, di na maligid. Di maligid tayo daghay biya basta ini ka to. Tingatuan kayo. Sulod ato tagtakaw. Si Nini na natandaan ko din. Na. Samot kaligid. Tagang ka na paligo, nairito yung katong murag. Narinig kang tiri paligo, mi. Nada na. Kasa. Wa ko nita ko kaligo dali sa card. Kakay mo, maligo ko. Kajot. Maligo man dari. Huwag ko sa kusig. Maligo ta mo. Vlog na guys, hindi dito ligo na guys. Sa dito ligo Ligo ako po sa si ligo. Kaya tagayo is ini abot. First time maligo ni. Yes, una has Alicia. Saba laman. Tara natin. Hi guys, sunod po sa ko na migdala. Tas ay sa to ah. Kasi kita tinawar eh. Guys, kita live. Wala, ito kay basa, tunga. Bas na dihatanan. Bato na dihatanan taman. Ali, day! Ikaw ko true, day! Uy, ginaw ko. Ala, ang tinawag dagat ron. Grabe. Asa man, taguan mong silbon, magdakop pa kung tapon. Nalangoy dito sa atos lang gamay. Ang buti ko nagbabasa. Huwag panuhot. Lagot mo ko. Ika mabalik ligo, day. Ali. Oh, gilabag nagsinilas. Ay, ano? Ali dai, ligo dai, balik. This is my life. Hi vlog. Hi guys. Hi vlog. Dah kagtalya dai. Aja mo man dai. Balu. Rica na. Tay bagay sa dili ko ng sabon. Kani ra may isa ka kilo debe. Tayo ka. Magkobag timbangan pa ma'am. Dara guys. Patay lawit dami. Hindi na maglamig ni. Ang iban na ra poston sa shop kay murag ko ana. Parang anangani mas oras. Dara guys, nagipatilo ang imim. Chaman ko kasi nung sa manujog alame. Di patilo ako isa. Tilo ko no ay. Dari kwan boy. Daho ka ng luto. Dari kalingkuti. Tilo ko. Aw. Dari ko. Mame. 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 Asan ka nun dyan? Mono dia? Ay, kalingkod. Kuha na inyong... Ne! Kuha na. Kaano na kay bagtak sa manok kay mo sip pagtudlo. Ne. Ang sali mo ni siya bagtak sa manok. Mana. Tudlo ko no digi sip-sipan. Na guys, seperti ang vlog karon guys. Thank you for watching. Bye bye. See you Alicia.